Please support to my YouTube channel, Junpar Vlogs TV. Unsa ni siya nga amplifier? O mga guys, nipis kayo. Switch. Unsa ni labsino ni nga class D mga guys? Charan nara, taganan nyo. DXB. DXB or DBX? DBX ni ay tanawa niya mga guys. DBX Professional Products PEX -2 muna yung model no. Muna siya ang atong review karon mga guys. Ang speaks ani no. Kung unsay speaks ani. Muna siya ang front panel no. Muna siya to makita nga view sa tubangan. Actually nipis kay siya mga guys. Yan. Karon atong tan-awon ang loyo. Muna siya ang loyo mga guys. Power amplifier. Grabe oh. Na siya input 1, input 2. Ya, pwede ta mag-link no? Para usara ka input atong gamiton. Ya, na siya output. Naka-speak on na kanyang output mga guys no. Naka-speak on na, wala na tay makita nga lain. Maura ni siya output nga speak on 1 and 2. Yeah, wala na tayo switching sa bridge, mono o stereo, parallel. Only link nya nata diri kuan easy plug. Mao na siya mga guys. Karon atong ukban mga guys. Karon mga guys, humana natog tangtang no ato ng ukbon. Yan. Wow, ito ang laman niya mga guys. Grabe. Hindi pala basta-basta ang laman nito mga guys. Meron siyang SMPS power supply. Capacitor niya sa main is 200 volts 680. So it means naka-series to. Malaki naman pala ang kanyang kuan mga guys. Yang kuan ba? Dako pod ba? Sayo na lang tani no. So ginahirapan makus kalisod mga guys. Ang iyang kuan grabe. Ang laki ng casing, walang laman dito mga guys. Tingnan nyo mga guys. Ang laman lang niya dito lang. Grabe, napaka maganda para pala to na amplifier mga guys. Mao ni siya ang sulod no. SMPS power supply, tapos ito ang kanyang circuit. Burado ang kanyang MOSFET no, power MOSFET. Wala tayong makikitang number. Hasta ang kuan mga guys no, IC gipang delete yun siya mga guys. Kay repair niya ninyo. Si power ba mo ano yung mga Pinoy nga mo repair gid tanawan niya mga guys, wala siya number. I-delete nila no, pero alam natin kung anong number niya. Basta class D. Yan, mauna yung power MOSFET mga guys. Yan. Wala yung number. Saan mo na ito ni pagkuan. Pero basta class D kay bawa na tayo unsay kuan. Pero secret ra na ha. Kay bawa na taon sa gamiton basta class D. Daan siya blower siya mga guy, gagmaya mga guy na siya blower gagmay kayo. Mao ni siya laman. Ano naman? Mao ni siya ang sud, mao ni siya ang iyang speak.
iyahang nasa kapasitor di man maklaro, 160 volt 680 UF mo na kapasitor niya, no. Ito ang kanyang inductor coil mga guys sa output. Kining dalawa, usa, duha. Nindot pala design ni siya mga guys, gamay-gamay lang gyud siya power. Nindot siya wa kay kasaway ani gid. Okay ra gid kay ni siyang amplifier ra gid, no. Hawa na po dira ka maghigda-higda dari. Na kita man na mga guys. Hawan nga no. Pwede ra ka matug diha magdakag banig. Ya, mao na isud no, gamaya ra no. Siya switch. Mao ra ni siya mga guys. Grabe, sulit. Sulit. Nipis kayo, pure gil siya SMD mga guys. Pure gil siya ang iyang power supply is MPS. Hindi na siya gumamit ng transformer, no? Toroidal transformer. Yung sa Tucson-ra mga guys, ang ginamit nila is toroidal transformer. Class D lang kanilang circuit sa amplifier. Pero ang supply nila is toroidal. Pero ito ang gamit niya is switching power supply na is MPS. Mao na siya mga guys. Next ato ni siyang i-sound check mga guys kung ano say kusog ani niya. Set up na nato ang iyang input, iyang output, naka-load na 4 ohms, no, 2 pieces 18 inches. Yan, naka-set up na yan. Tapos meron na tayong signal galing sa equalizer, naka bypass na, no. Hindi yan ginamitan ng equalizer, preamp lang. On lang natin mga guys. Pak. Mura sag tinuod. Siga ana pa siga diri oh. Siya siga mga guys. Siga siya mga guys. Karon i-testing na nato. Volume ta. Muy unan. Balbal, lintapan sa kurentunan. Mura tingog niya mga guys. Ang supply pala nito mga guys is DC rail is 70070. Ang inyang DC mga guys. Tingnan nyo ang quality mga guys. Grabe, bugnawa mga guys, murag simod sa ito eh. Okay siya mga guys. Ayan, subukan natin ngayon ang kanyang equalizer. Yan, naka-on na yan. Tapos naka-boost ang ating signal, no? Ano lang. Tingnan natin kung anong base niya. Baho ba baho?
smooth ang ganyang baho. Malinis na malinis. Mo to siya atong testing mga guys, no? Good kayo siya mga guys. Ato na siya nang ibalik ang iyang tabon. Okay kayo siya pang Twitter mga guys. Ako lang na itabon ha. Pak human na. Oh, mo na siya mga guys. Huwag maura to ang atong video karon mga guys. Ang masulti na ako, nindot siya kay exod mga guys. Nya brato ra pud siya kaayo. Nya gas din na siya, nya naka SMPS na ihang power supply. Ang supply niya is 70070 DC. Nya maura na mga guys. Salamat sa panonood. Thank you.